usa ka message sa atong congressman on 2022. Mayor Celso Gomera Rehencia. Maraming salamat, Joe, sa atong Vice Mayor, Monsignor Jim Alvaracros, Kalgawad Loli Pardillo, sa atong mga department heads na niya karon, Engineer Tata Tob, Luela May Bituin, Bibi Himina, isa ba? Ang atong ginsakpan sa City Engineer's Office, mga bisita o ang membro sa banda rito, banda roon. Parihan akong polo puti. Ang leader mo ay Itom. Balingbing na siguro ni o Jolin. May munta ka na itong tanan. Si Engineer Boy Borjos, karong panabot nga atong city planning, no? Karong buntaga, atong saksihan ang kaning groundbreaking ceremony. Ang gusto na itong mahimo is mapadali na ito tanan. Mapadali, kay naman ang kwarta. So kaning niyang patrabaho ang amphitheater, kinahanglan nga dili ni siya mausab ang iyang forma. Niluton lang siya kay ang budget kani nga nakuha na mo gikan sa Department of Budget and Management 18 million kung wa ko masayok. So ang PICAS napay another 18 million para sa Children's Park. So tagsa-tagsaw na to ni dito. So unang kabulan ang pagtrabaho ni ini so pay unsaron Abril, Mayo, Hunyo, Hulyo, Agosto, September. Siya rin din na ito ni magamit. Hangyo na ito ang kaning kontraktor ni. Si Murag Mamsar. Atong hangyo nga madali ni kay kung mawala na ning COVID, naganda man ta og kanang ang kantidad nga para mabibo nga to ang pagsaulog sa kapistahan ni Senyor San Miguel Arcangel karong September 29 kay last naman ako na nga fiesta na kita sulugoon sa siyudad isip amahan. O ako lang hangyo sa kontraktor nga mahataga ni o kanini ang mga trabahante nga lagyo lang para kung mahuman ni o 5 months advantage man po sa ilaha kay dili man ni ingon nga kanini ang walay kwarta, ngita pa si Luila. Nanay kwarta ni 18 million. May simbahan kay sibot pa. Ang ato ani nga mapadali lang akong hangyo ng mamsar no niya diri karon ang engineer nga magdala niini kung mahimo tagaan gyud og pagtagad aron nga dili na punta inon nga mga mahuman ka na ang kwarta gisulod na sa bulsa kay ang kwarta ko nung sa DSWD nga 198 million ang kurang gida dito sa Lanao isulod sa kong bahay mga bulok nga tawhana nga sa upadaan nga may tag-treasurer ato pa ganin ang ipanghangyo ng mga kualina nga madag-kulag ko na itong balay sakitan na ba kay gagahapong adlaw dunay niya to sa akong opisina ng mga kontraktor. Akong nahibalaan na kanini nga itong opisyal kong naspikas sa una magbidding pa lang paksiya nag 20%. Pagkahuman another 5%, sunod another 3%. So 28%. Masuko pa og dili dito sa tindahan kwaon ang kabilya, sin, simento. Usaw naman ang tao na sa pagbuhan. So, kung negosyante, why daganan itong iyang katrobol? O ang hangyaw lang ako nga unta, inana, ang ilan ding trabaho, ipahay dali sa kawa. Ni mga tawang na unta, kung na sila yung mga maayo unta nga binuhatan, ako ang isulti nga, sa pagserbisyo sa katawhan, dili na kangay manghinambog. Imo nang gamiton ang imong pagpaubos sa imong pagkatao. Ayaw ipanghinambog nga ikaw, banggiitan kang abogado, banggiitan kang engineer, banggiitan kang general, dili.
imo lang unaon nga ang imong duha ka tiil kay sayad sa yuta. No? O, sahay magsentimental, magsentimento, mago kay sa akong naobserbahan sa akong kagalingon, sukad nga naiabot ko og 60 anyos. Mura na kong balat, sibuyas, dali, maglagot rin ko ba ng pasanginlan bitaw ta nga, mauni muna. So, karong buntaga, manginaot ko nga unta, ang atong kontraktor, kailan si kung mamsar ni, si Tata, no, si Tata Dasmariñas, mahangyo ko niya nga madali ni para nga instead ng 6 months, mahimong 4 months o 5 months. Kaya mo man gusto sa atong mga katbang nga madali, ala, aplasi nagmayda mas sinaw na ay lang kuha ni ng mga kung sa'y plano ani niya, manindot lang siya nga dili ingno na pod nga gikurakot na pod kay mo may ilahang trabaho ipahid sa ato sultihan na mo kani mga department heads mga retiro man po ni ang akong baruganan sa kong kagalingon kung buligan sa katawan trabaho kung giluod na ang mga tao sa akong pagkatao ngayon sila hawa nila silso diskanso period daghang salamat maayong buntag kanatong tanan.